Sa lungsod sa Alicia, sa silingang Lanawigan sa Bohol, napuno sa mga dayan-dayan sa Pasko ang plaza sa Alicia sa Bohol. Gawa sa kahayag nga ginanagan sa mga bituon, nakadapit usab sa pagdagan ang giant Christmas tree. Daghan usab ang nakadaig sa dancing fountain, labi na nga mag-usab-usab ang kolor nini. Ang dancing fountain sa Alicia maoy labing unang lungsod sa Bohol ug bisan nga adunay Christmas decor ug bisan gani sa tibuok Central Visayas. Gawas nini, aduna usay higanting bird cage nga napuno sa Christmas lights. Nanginaot ang munisipyo nga ang Christmas decoration magkahatag og kalipay ug kamaya sa Kapaskuhan.